sa mga kahayupan ug si Cain mo'y nag-atiman sa tanang mga tanom. Nasabta ni Cain ug ni Abel ang principle sa pag-alagad. Ilang nasabta kung ilang alagaran ang ug trabahoon na agid sila'y makuha gikan ini. That's why in Genesis chapter 4 verse 4 to 5, the Bible says na nagkuha si Abel o pinaka-the best niya, pinatambok, hallelujah, nga anak sa iyang kahayupan, iya kining giihaw, o iya kining gihalad ang pinaka-anindot ngadto sa Dios, ug nalipay ang Ginoo sa gihimo ni Abel ug sa iyang halad. Apan wala niya dawata o wala siya malipad ang Cain ug sa iyang halad. Ug tungod ni ini nasuko pag-ayo si Cain ug nagmukha. Now you need to understand nga gihalad ni Cain sa Dios ang abot sa yuta nga iyang giugma. Gihalad sa ni Abel ang abot sa mga kahayupan nga iyang giatiman. Parehas kinihalad, parehas kinigihaguan, apan ang gidawat lang sa Dios katong halad na adunay kinabuhi. Ano man. Kaya nasayod ang Diyos nga nasayod si Cain ug unsa ang husto nga halad ngadto kaniya.